Lahat ng tanong, straight to the point. Miss Minerva, good morning. Live daron sa DYHP, RMN Cebu ug IFM. Yes, good morning, Attorney Rufil, o sa tanan nga tigpaminaw sa inyong istasyonan. Miss Minerva, kumusta naman? Kay doon na magdaghan nag-follow up na mo diri, doon ay daghan ng utana. Kumusta naman ta kuno ang atong panubig kay doon ay mga areas daghan nga wa pa may tubig hangtod karon? Yes, expected gid ni nato, Attorney Rufil, no, kay ang duha man gud sa atong pinaka-major nga sources ang nawad-an og supply pagkakaron. Ang atong in-house nga water source, which is kaning sa Haklupan, naman to'y dako kaayo nga leak nga itong nakitaan right after the typhoon, no? Nabanlas ang amuang tubo nga katong makitaan na to visible. So amo to siyang gi-welding kay we are hoping nga inig human og welding masumpay, moagas na. So nahuman na mo og welding, among gipaandar ang among mga bomba nya pag flashing na mo walay ni abot didto sa amuang giayo nga portion. So among gi-inspect again, we found out nga ang katong amuang tubo nga nailawom sa sapa na banla sad siya og apil, dako na kaayo nga damage, and if mo decide mi nga amo sa tong i-repair, it will take months para ma-repair kay kusog kayo ang sug didto, and then dako kay siya nga trabahoon pa. So karon we decided nga amo na lang siyang i-abandon, and naaman mi contractor bag-o lang kanang supplier gani private supplier nga padungsad mo supply unta og tubig sa MCWD. Actually more than a year ago na pirmahan ni ang among kontrata with them, pero nag-develop pa lang sila sa ilahang infrastructure. So pasalamat nga naka-pipe-laying na sila diha sa may Haklupan. Mao na sila karon ang atong i-bypass na lang nato ang ato ang linya. So from our old Haklupan line, among i-interconnect sa bag-ong na lay nga pipe sa amo ang private supplier nga wala pa man nila gamita. So temporarily atong gamiton mentras kami mismo mag-pipe laying nga maghimo mig among bag-ong linya, dili na namo i-repair ang damage sa baha. So last night nag-pipe laying na ta nga mo connect padung ngadto sa kaning pipeline sa atong private supplier. 2 nights ago, today is Wednesday, no? Monday night, ato unta na siya nga gihimo. Apan ang ato ang mga trabahante didto gibato sa mga tao kay gisabaan sila sa trabaho kay maabtan man gud og gabi. So gahapon sa hapon buntag among giadto ang kapitan na ngayon may og suporta sa kapitan og sa ato ang kanang head sa traffic sa Talisay City nga si Joy Tumulak, ni pasalig sila nga mo assist nato dito sa linya ug tud man naa sila mga tawo nga gipadato to assist sa flow nya. Ang kapitan mismo didto aron mo pasabot sa mga tawo nga temporary lang ni kini lang gyud ang atong buhaton aron ma-connect nato ang linya, no? Unfortunately na delay na sad gabi kay adunay hubog nga na slide ang motor dito gyud sa ato ang duol sa ato ang gitrabahuan. So ang atong mga tao ug ang tao sa contractor, private contractor, gitabangan siya og pabarog sa iyang motor pero nasuko siya. So niuli siya sa Campo 4. Unya after a while nibalik siya, nagdaog mga barkada nga nagdaog mga pistola. So na sila nga mga armas, so gihunong lang sa ang trabaho, may gani kay naa ang kapitan nga ni pacify niya. Pero among ipasalig nga mopadayon ni sa trabaho karon og karong gabi basin maka-flashing na ta, so hopefully by Thursday or Friday makapadagan na tagbalik sa ato ang main transmission line sa Haklupan nga facility. So posible mga Friday at least makatubig na siguro ang mga taga, particularly ang mga makasugod na ta og hatag og tubig ana, Attorney Rufil. Ang ikaduha na tong dako-dako nga problema nga 30,000 cubic meters sad ang nawala. Imagine 30 million nga litro sa soft drinks inana ang nawa every day sa diri nga side sa may kaning lusaran na mga private supplier. But they promise nga
by Thursday or Friday maka-initial sila deliver og kato nga 15,000 cubic meters kay gawas god nga na-flooded ang ilahang planta. Nasa sila yung mga linya nga nabanda sa baha diri sa Binaliw o Kambinukot. Ang mauna nila repair ang ilahang linya diri sa may Kambinukot. So medyo mauna og hatag og supply ang kining Busay area, mga apas diha sa kay mo una nilang ma-repair and then mo-follow na dayon ang Binaliw nga ilahang pipeline. So musunod na sad og restore ang ilahang supply dito sa may Pitos area. Okay, going back sa may haklupan na Miss Minerva, unsay mo pasabot ani nga kadtong inyong inyon lang tong i-abandon katong original ninyo nga piping diha? Katong original namo nga 800 mm nga diameter pipeline nga nabanla sa baha, amo na lang gyud siyang i-abandon. We tried to kanang repair katong visible nga na putol-putol no sa baha, but naaman di ay siya submerged nga portion nga naputol-putol sad sa ilawom. Gipalangoy gyud na namo og engineer. So it will take time kung kato atong i-repair. So instead you will use the private supplier's pipeline? Oo, among hulaman kay wa pa man naka-start ang ilahang pag-supply diri namo kay mag-develop pa man ni sila sa ilang planta. Giuna lang nila ilang pipelaying kay naman ni sila himuon nga planta diha. Dool sad sa amo ang planta ang runoff sa Mananga River nga dili na ma-divert didto sa amo ang haklupan facility maoy ilang i-process unya ila sad i-supply to MCWD. That would mean mga additional supply sa Talisay City. But for now, nag-develop pa lang sila sa ilang infrastructure. So, dili pa man nila magamit, kaya pa man ang ilang planta na tukod, ila lang usang ipahuwam nato. Okay, so kay huwam naman na siya, temporary naman kay huwam. Yes. Usay pasabot ani, katong original ninyo nga pipeline sa MCWD, dili total abandonment ang inyong himuon. Inyo pa tong i-develop or maon na gyud na siya? Dili siya total abandonment. Katong portion lang nga naputol mo atong i-abandon. So karon while maggamit ta sa pipeline sa ato ang private supplier, mag-pipelaying sad mi og amo nga adto na sad nato ibalik pohon sa bag-o natong linya ang ato ang supply nga dili na siya temporary. Mao na gyud ang ato ang bag-ong linya instead of repairing the damaged portion. Kay ang atong concern sa ani nindot ni kay ang atong concern as of now ang pinaka urgent no nga atong concern nga makaagas ang tubig. That's number 1. Number 2, Yes. kining atong gisgutan nga private supplier basin o mumahal ang atong tubig ani considering that you are now mentioning about private supplier. Yes, dili gid na mao na ang among ipasalig sa among mga konsumidor nga bisan pa man sa damage nga nahimo sa bagyo diri sa MCWD, walay additional nga i-charge or ihapak nga bayranan ngadto kanila. Ang ila ra gyud nga bayran ang tubig nga ilang gikonsumo, meaning kung unsay reading sa ilang metro mao ra gyud na ang among i-bill. Ang kanang among gasto sa mga repair lahi gyud na siya, dili gyud na siya namo ipasa sa mga konsumidor, and that I can assure our consumers. Okay, but kung maabot ang panahon nga kining inyong giingon nga private supplier maka fully operate na and then they can supply water to the MCWD, does it mean to say that kining ato mga bayranan sa tubig murag mosaka-sakasad because private supplier man sila? Dili gihapon, attorney, kay dili man mi maka-buot-buot og increase sa among water supply unless approved by LUA. In fact, kaning among bag-o lang nga gipatuman nga water rates adjustment, we waited for almost 3 years. Usa na approve sa LUA and nagpa public hearing gyud ta ani, nagpahibaw gyud ta sa publiko. So dili ingon nga ni supply na ang atong bag-ong supplier pa increase ta karon. We cannot do that, attorney. So kining bag-ong supplier or private supplier makuha sila tubig sa the same source nga ato ng tubig nga gikuhaan karon sa MCWD? Sa sapa, the same sapa, run off lang kanang ani man gud na ang setup diha sa Mananga. Anar man gud ni misconception nga naay dam diha. Wala tay dam diha. Ang dam, the only dam nga gi-operate sa MCWD within Metro Cebu is kaning Buhisan Dam. Ang kana na diha sa Mananga, naay portion diha nga atong gitukuran og mga 6
6 feet or 6 meters high nga kana ganing murag atong gibabagan og simento, no? Nya kana siya aron na nga ang tubig nga nagdagayday sa sapa muliko na siya ngadto sa among facility nga layo pa sa haklupan. Wala diha sa wala diha sa Mananga River. Layo pa siya, gidivert namo ang supply, no? Pero while nag-divert mi og supply, padayon gihapon ang flow sa sapa padung sa ubos. Okay? So kanang naay gibutang nga murag dam diha sa haklupan, dili gina sa dam exactly di ay. Dili na siya dam. We call it weir. Mubo ra kay na sa attorney, and thankfully wala siya na damage sa baha. Pero we would like to correct the misconception nga kami kuno ang nagbuhi og tubig sa dam, maong nagbaha. So it's not true. Walay dam ang Mananga. So in fact among gi-arrest ang portion of the kanang river flowing sa nga nagflow diha. Among gi-arrest ang portion para mo divert ngadto sa among sedimentation basin o padung ngadto sa among infiltration basin. Tama nang among infiltration basin is dako kay na siyang murag swimming pool nga anhan namo tipon ang tubig unya among ipatuhop ilawom sa yuta. That's a natural filtration process. So pagpatuhop na to sa ilawom sa yuta, na siya wells, mga around 13 wells nag-surround ang facility. Muna siya atong suyupon. And then pag suyop sa tubig nga filtered na, atong ipadangat to sa atong reservoir diri sa Lagtang o sa Tisa, diin ari na sad ang atong chlorination and ato ang pag-purify nga process. So mao na siya. So kanang linya nga gikan sa amo ang murag dako kay swimming pool o sa amo ang mga well fields diha, mao na siya ang naputol sa baha. Miss Minerva, unsa may pila man ang commitment anang gi-mention nimo nga private supplier, pila ka cubic meter ang ilang commitment nga mahatag sa MCWD considering nga magkuha sa supply sa tubig sa the same source of water nga ato karong existing? Ang ilang kwaon attorney is kanang runoff lang, kanang flow sa river nga wala na divert padung sa amo ang facility mo ilang i-process mga around 10 to 15 cubic meters. Okay. So even if kani private supplier dili ni makatandog sa atong gastuhan o atong bayranan sa tubig puhon. Yes, dili na siya ingon nga ipuno nato ang ilahang cost sa amo ang pag-purchase ana nila. Dili siya ipuno. Kay nahibaw bitaw ka Miss Minerva nga mga tao concern magyud basta mo na increase gamay ana medyo makuan gyud no kita makarelate ana no kanay ana nga mga sitwasyon. Yes, of course. Kabaw gyud ta basta increase sa utility affected man gyud ta tanan. Kasabot kaayo mi ana attorney pero dili angay kahadlukan nga mapun-an ang ilahang bill tungod ana nga private supplier. Among alang part lang gyud ni sa among effort nga mo ang ato ang production sa tubig tungod kay kahibaw man ta nga ang Talisay City dili pa sad sila tibuok Talisay nga kanang 24 hours ang supply. So kana makapuno na sila sa supply sa Talisay, mga ma-improve libay na katong areas nga elevated, katong limited lang ang supply, dili sila maka-agas during peak hours ana. So with this additional supply nanasad tay bag-ong volume nga mahatag sa atong mga konsumidor, so ma-improve na sad ang ilahang number of hours nga naa sila'y agas. Okay, so ato klarohon katong una natong interview nga na-mention nimo nga 5 days unta ang timeline nato sa private contractor to restore no sa atong facilities diya sa Haklupan. Wa to madayon kay inyong na found out nga dunay pay mga kakulian di ay. Sumuni karon bag-o nato nga nadayon nahuman to siya ang welding atong among target nga 5 days. Nahuman ang welding, so nag-flashing nami. Walay tubig nga niabot ngadto sa among gi-welding kay along the way na di ay naputol nga nasa ilawom sa sapa. Muna karoy ko sumuni karon you decided to just use the private pipeline nga naa diha sa inyong supplier. Yes, amo na lang i-abandon ang katong naputol nga linya gyud. O sige kay at least pasabot na to, makamanage sa expectation ang mga tao, labi na katong mga taga-Talisay dihang uban nga mula nagbagulbol sila nga kita may source sa tubig dili nya wa man tay tubig hinoon. Yes, wala pa gyud, zero gyud ang atong 30,000 cubic meters nga source diha sa Talisay. And it's also affecting mga southern part of Cebu City kay mao man iyang gisupplyan. Do na may niingon nga namang anong kuno na may tubig kuno sa kanang Corona del Mar. Ang uban kuno wa may tubig.
Tinuod ba na sa Miss Minerva? Ang Corona, na ako na yung tubig. Ang Corona del Mar, I don't know if naa sila ilang kaugalingon nga pump or ilahang well. Basta sa among nahibawan, basta ang haklupan mismo ang magka-problema. Kanang area sa Talisay diha, mag-low supply yun na sila. Karon pagkakaron, zero ang haklupan. Pero we have our wells. Ani na siya, attorney, ang Talisay, dili siya totally dependent sa haklupan. Nasa siya kanang mga kuan gani, mga bomba kanang gisuyo from underground nga diri sa may lagtang dapit. So mo na siya ang atong gigamit nga mahat na Talisay. Pero considering sa ako sa haklupan i-supply nga wala, so mo na siya nga dahil gihapon ang effect nga wala pa gihapon supply until now. Hangtod mahuman kining interconnection nato sa ato ang transmission line padung sa kaning linya sa atong private supplier. So most likely kung tinuod ning report nga dunay tubig sa Corona del Mar, kay mo na magmoingon ang mga tao man nga unsa man to sa mga dato murag naaman, ang uban wala man. So most likely if tinuod ni, most likely doon sa ilang kaugalingong pump diha. Well, ilang kaugalingong pump. Mao man na usual basta dagko nga subdivision na sila ilang kaugalingon nga pump wells. So gitugot na inana, Miss Minerves? Yes, dili man mi pwede makababag na attorney kay ang muhatag nila og clearance kung maghimo sila og well ang NWRB man, ang National Water Resources Board, dili ang MCWD. And kami wala man sad mi hatagi og kanang exclusive ganing right to distribute water. So dili may makababag nila. So unsa may maapektaran aside sa Talisay o uban pa mga lugar aning sa haklupan nato nga source of water so that they can also manage their expectation as of now? Oo, of course, sa Talisay City and then parts nato sa Cebu City sama sa Inayawan, Bulacau, Pardo, Kinasangan, Kiot, Cogon Pardo, Mambaling, Dulho Fatima, Sawang Calero, Ermita, Pahina, San Nicolas, Pahina Central, Kalubihan, abot pa gani diri sa may Verama, Sambag 1, Sambag 2, nya Tisa, Punta Princesa and portion of Labangon as well as diri sa my downtown area. Mo so, sila ang affected yun sa ato ang haklupan nga pagkadaot. Kaya at least maapil na sa ampo karon nga tinuod na tanin karon Biyernes or Sabado ba ka nga okay na ni magamit na nato ang private pipeline sa inyong private supplier para matubag na ang problema sa tubig dihan dapita. Oh yes, attorney, ang in fact ang mga trabahante sa contractor aning amo ang private supplier o ang amo ang mga trabahante namo mismo naabdan sila alas 4 sa kadlawon ganiha nga nag-pipelaying dito og nag-interconnect naputol lang tungod atong incident nga naay na slide nga nagmotor nga hubog. Unsa may kadako sa kadaot og ato i-compare ang manangan ninyo or kining inyong haklupan nga source o kining sa lusaran? In terms of volume, attorney, pari-pariha gyud siya, 30,000 cubic meters per day or 30 million liters. But in terms of damage caused by the Typhoon Tino, unsa man ang amual ang naka-advantage sa amo kay ang dako namo nga damage na ara sa pipeline. Ang diri sa may lusaran kay medyo mura mo valley ilang location na apil ang ilahang planta nga nabahaan. So ongoing paron ang ilahang limpyo sa ilahang mga katong mga gamito nila sa pag-purify o pag-filter sa pag-treat sa ato ang supply. Mao na ang ilahang gitutukan karon and then nasa sila lain nga team nga nagtrabaho sa katong mga naputol nga linya nga naka-attach man gud ni siya ni cross ni siya og kanang bridge gani so na damage man ang bridge so mo to nga naapil og kabanlas ang ilahang pipeline so duha ang ilang giatiman ang pipeline nila nga naputol og ang ilahang planta mismo. Thankfully ang planta sa MCWD diri sa haklupan wala ra siya kaayoy physical nga damage, although later on, kung mahubas-hubas na ang tubig, atong i-check kung ang filtration sa among infiltration basin, wala bisa nabuta tungod sa kabaga sa lapok. Kay
kung atong ma-recall nga katong nag-El Nino, di ba, ni hubas man yun ni siya. So ato ni siya nga gidisilt, atong gilimpyuhan. Kay kanigong filtration sa haklupan, dili ni siya ordinaryo lang nga filtration. Nani siya gitawag na tong silica sand. Kuan na siya, a special type of sand nga atong ibutang sa yuta aron mo'y tabang siya sa filtration sa ato ang tubig nga muso diha kay kuan ba yun na kanang tubig bayag yun nagikan sa sapa. So daghan gyud siya mga daghan nga angay nato nga i-purify, no. So kanang silica sand ug mabutangan na siya lapok, mabuta siya. So meaning dili na mo tuhop padong sa ilawom ang ato ang tubig nga na arrest diha, na sud nato diha sa atong infiltration basin. So mao na siya after sa repair, although dili pa angay mahadlok ang mga katawhan niini kay puno pa ang aquifer ilawom ana. Puno pa ang ato ang tubig sa ilawom. Daghan pang masuyop ang ato ang well. So ug maayo na ang linya makapadagan na ta og tubig, napatay masupply nga igo-igo gyud nga naa na sa ilawom sa yuta karon. So after ana, ari na sad mo focus sa pag-check sa amo ang facility kung wala ba nabuni tungod sa kabaga sa lapok. So do you have a timeline now as to when the Lusaran Dam can resume its operation? Yeah, they promised nga 20 or 21 maka-start sila deliver half of their committed volume, which is 15,000 cubic meters. Half lang tungod kay ongoing pa ang repair sa ilahang binaliw nga katong binaliw nila nga pipeline nga mooy mo connect dito sa Pitos nga 15,000 sad ang atong gisupply. So by 20 or 21 hopefully makasugod na tagpaaga sa diri sa may Busay, Apas, Lahog area. Kining sa Mandawi area, Miss Minerva, matud pa sa norte nga area or naagyapon mga areas nga wala kuno tubig, diri sa may Mandawi dunay nag-ingon nga unsa may hinungdan kuno ani? Ang una natong hinungdan diha kaning nami supplier, private supplier nga naa ang ilahang planta tapad yun sa Kotkot River. 10,000 cubic meters na siya every day ang ilang gisupply diri sa MCWD. Tungod kay naagid sila kilid sa sapa kay ang ilahang source nga gi-process is ang tubig man sa Kotkot River na lumosad ang ilang planta. Ongoing pa ang ilang repair pagkakaron. Aduna sad kay usa ka planta diha sa Konsolasyon nga gamay-gamay ra magutag konsumidor diha sa Konsolasyon. So portion sa ilahang supply nga gihatag diri nato gipadagan nato diri sa dapit sa padong diri sa Liloan, Compostela, Mandawi, ana Konsolasyon man di ni siyang supply. So portion sa Konsolasyon aning production nag-supply sad sa Mandawi. Na-collapsad ang ilahang planta. Puro nin sila namo private supplier. And amo sad ning follow up every now and then nga ma-repair na ang ilahang planta. Kaning sa Mactan Rock nga naa sa Compostela, medyo dako-dako ni siya nga trabahoon kay sila gid mismo, ang planta gid mismo ang napuno sa tubig kay naman gud sila kilid sa Kotkot River. So 10,000. Kaning sa Abejo diri sa Konsolasyon, hopefully maayo na sad ni siya within the week. So kining sa Konsolasyon, kining sa Kotkot, na say commitment kung kano sa sila makabalik gyud og supply ninyo ang private supplier? Wala pa sila gihatag nga pizza nato ani attorney, no, pero ang atong operations nga group nagsige sa og follow up nila kay 10,000 sad ni dako sa nig impact diha sa may Compostela o sa Mandawi sad na area. Thankfully naatay kaning sa Northern Cebu bulk water supply na fully operational naman sila katong 37,500 cubic ug ang ato ang desalination plant diri sa Upaw nakabalik-balik na sila. At first na matay to sila usa ka semana, wa sila nakasupply nato usa ka semana kay nabahaan san sila diri sa Mandawi. Pero karon balik silang
Moro na daot imong signal, Miss Minerves. Hello? Yes. Yeah, attorney? okay. Sige, go ahead. Okay na siguro. Oo, kaning ang upaw nato nga desalination plants operational na siya, nibalik na siya mga almost 1 week na siya nga na operational after sila nabahaan sad. Okay. Pero ang atong source sa Carmen wala ray problema, okay ra. Ang source na to sa Carmen right after Tino naka-fully operate sila dito kay dako kay ni sila og generator set. So wala sa kaayo sila major damage sa planta. So ni full sila og supply na tog 37,500 a day after Tino. Natingala sila nga nag-abot sa Compostela, our first nga service area sa northern part. Ang 37,000, 1,000 na lang ang moabot. So naglibog sila ngano nga dili moabot nga full man ang nagikan sa Carmen. So they found out nga nabanlas di ay sa Danao ang ilahang blow-off pipe. So naputol ang ilahang linya at na-repair na nila after 4 days. So operational nag-repair ni sila og weekend, so ni sugod sila full og operate pagka November 11. Okay. Sige, Miss Minerva, wala na kayo mga pangutana gawas kung doon pa kayo dugang informasyon nga mahatag sa ato mga listeners karon. Ang ako lang ihangyo attorney nga kanang gamay na lang ang ato ang huwaton aning amo ang duha ka major water source unya ang mahangyo sa diay ko attorney nga naamang may mga report nga nadawat nga pangtiltilan amo ang mga transmission line kanang pangbangagan gani niya kuhaan nila og tubig niya ilang ipamaligya. We receive reports nga it happened somewhere in Colon, so nag-repair na sa among team. So mohangya lang sad mi nga dili lang gubon ang mga facility or mga linya sa MCWD o kanang mga sub-out nga pang-book-on kay kuhaan sa tubig. Kay source ra ba na siya of contamination unya og ma-restore na fully ang ato ang supply kanang mga sub-out nga inyong gipangbuak ang mga naka-attach diha nga mga connection dili gyud na sila makaagi dili makaagas ang tubig unya na pag risk nga ma-contaminated ang supply. So muhangyo lang mi nga dili lang unta mo resort sa ingon na ana. Kana lang attorney. Okay, salamat kayo Miss Minerva sa imong paghatag panahon sa DYHP ug IFM. Salamat attorney, maayong buntag. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, salamat. Mao to si Minerva Herodias, may galang information officer sa MCWD. Naton hinabi karon nga buntaga, so pasinsad gamay ang ato mga kaigsunan kay mo nilang explanation no sa MC dakog kadaot ang nahimo natong Tino matud pa. But kadtong sa haklupan basin og karong Thursday or Friday kuno okay na mo diha katutuang nagsalig sa source dito sa haklupan og doon pa nagsalig sa source dito sa Lusaran. Mao to explanation sa MCWD. So you have to manage your expectation lang usa kung maohon but at least makibaw ang mga tao kanus man gini kay lisod magkayo og kanang kinini ang mahang ka ba o kanus abaning kalakiha mo andar o di ba? Buhan maka kuan po ka maka-imagine po ka kay kanus ka maligo kay. O kanus mada og hilamos lang sa. Itawit ang sitwasyon na mga higala.